The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Note this, that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pangandam sa atong kaugalingon, tagsa-tagsa ng tuwa kalag, ato kining susihon kung doon na pa kita ipang tinir ng mga sala ba sa hunahuna, sala sa dila, sala ba sa buhat, kini mahimong babag ning atong pagamuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. So aron kini dili mahimong babag, gikinahanglan nga kita mogamit niya nang gitawag nato karon og divine eraser, pagpanas sa atong mga sala pinagi sa gamit sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9, 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Busa humani mo buhata ka na, ikaw malimpyuhan, o andam no sabi ka sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Apan alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, ang imong pagabuhaton mao lamang ang pagpunting sa imong pagtagad ngadto sa gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa cross, pagpakamatay tungod og alang sa imong mga sala. Tuuhi siya nga imong personal nga manluluwas og Dios. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Musa human mo buhata ka na, ikaw maandam no sab. Sa pagsalmot nining atong pagtuon sa pulong sa Dios through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Busa sa hilom, agi pangandam, magampo kita.
Magampo kita. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo. Nining lain sa mga higayon nga imong gihatag kanamo Dios pagtuon sa imong pulong. Salamat sa imong pagdala kanamo nining napita aron kami padayon sa among spiritual momentum. Hatagi kami niya ng concentration o Dios. Among tangtangon ang mga babanga diyan sa among mga hunahuna aron kami tutok ko makapunting gayon sa imong igatudlo kanamo ning adlaw. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Good morning o good afternoon, whatever is your time. Apan maayong adlaw kaning tanan. Ani ano sa kita sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios o aniya kita buhi kita, nagaginawa kita, skill, o all of this because of God's mercy, love, courtesy, o sa iyang grasya. Dili kita takos, apan siya nagapadayon sa pagkamatinumanon. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it. Kay kini grasya man. Karon atong ipadayon ang atong pagtuon sa pulong sa Dios diin kita mohunong. The last time we were concentrating on this doctrine, the doctrine of how to be a winner in this life and in the next. Unsaon nato pagka himong mananaog din sa atong kinabuhi karon o sa sunod nga kinabuhi. Luyon nining kinabuhiya. Okay? O ato man sa nga gisgutan ang definition how to or how we defined the word winner as one who is successful, malampuson, ilabi na pinagi sa pipila ka mga pandimasugan o nagakugi ka o nagpaningkamot ka, persistent ka, so you are able to push through. Nahimo kang mananaog. Apan, this is the human viewpoint. Ang atong gitutukan mo ang divine viewpoint. Panguna-una nga Dios nun o mao kini nga atong gitutukan bahin ini atong tun-anan dugukan nga mao ang how to be a winner in this life and in the next. O ato sa mga gihisgutan diya sa Joshua 1:8 nga nagahisgot diya about success o prosperity. Bahin sa kalampusan o kauswagan. And atong nahisgutan nga ang kauswagan o kalampusan, success, kanunay gyud kining connected, is always connected with God. O God, you see, mao man siya ang tinubdan sa kalampusan. Okay? So karon agi og pagsumpay niini og paglabas na sab sa atong una-una nga ani ay mga characteristics sa usa ka victorious and mature Christian. Kay mao man kini ang atong common goal. Okay? Common nato nga tumong sa atong kinabuhi nga kita nakasud na ning maong journey in life, the plan of God atong ingnon na nga pag tuog yun nimo kang Ginoong Hesukristo nga imong manluwas, ikaw nakasud dayon. Automatically ning sud ka sa plano sa Dios. Okay? Kay as we have learned that the plan of God runs every person's life. You see, whether we like it or not. So, gikinahanglan nga ato kining hinuktukan kung kita nahisibo magyod, nahitukma o sa nahiluna diha sa plano sa Dios.
Pinaagi lagi unas tanan pagdawat nimo kang Ginoong Hesukristo ang mga benepisyo nga imong na dawat human nimo dawata si Ginoong Hesukristo mao nga ikaw na himong anak sa Dios. You became a child of God. O ikaw adopted nga son of God o joint heir with Christ. O ikaw gisuluban na sa pagkamatarong sa Dios mao nga ang Dios gamahan magatan-aw kanimo dili ka na hinukman kundi namatarong na, justified. Okay? Kay luwas ka naman. Mao ka ng mga panghitabo og gawas pa niya na ikaw gihatagan diha gyud gihatagan kas kinabuhing wala nay katapusan, eternal life. Og ang imong ngan gisuwat na didto sa Lamb's Book of Life, basahon sa kinabuhi. Og dili na ka na mapapas, di na ka na mapanas, di na ka na mawagtang hangtod sa hangtod. Og kana mo'y timailhan nga ikaw kalifikado na nga magakinabuhi didto sa eternidad uban sa Dios. Gawas pa niya na ikaw gitimbrihan na sa Espiritu Santo, indicating that you are now eternally secure sa imong kaluwasan. O you're sealed by God the Holy Spirit. Nagpaila ka na nga ikaw tinimbrihan nga nagpaila nga ikaw anak na sa Dios. You are a property of God. O gawas pa niya na nga ikaw kinahanglan na nga magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, agiw pagsunod nato sa mando sa Dios diha sa 2 Pedro 3:18 nga kita patubuon sa atong kalag pinaagi sa pagtuon sa balang pulong sa Dios diha sa Biblia. Og apil na nini ang atong gibuhat dinhi nga maong pagtuon sa pulong sa Dios. Samtang ikaw naminaw, ikaw pagamiton sa Dios sa imong kaugalingong kabubuton, your volition, your free will, whether you would accept the teaching that you hear, that you understood niining atong Bible study through the YouTube, o nasayod na kata nga naay resulta. Okay? Kay kini ang pulong sa Dios mauman ang stimulus, mao'y pag-aghat sa tao nga once nga siya magpositibo, mudawat siya na musanong siya na ng maong pag-aghat sa Dios, stimulus din muresulta ka nagunsa kaluwasan. You see? Agi ka subay usab diha sa John 3:36 nga nagaingon nga sa in English, he who believes in the Son, the Lord Jesus Christ, has life. And he who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. So that is the stimulus for salvation. Na human ka maluwas, imong gigamit imong positibong kaumuton, midawat ka, kang Ginoong Hesukristo, ikaw nasud na sa plano sa Dios, o musugod na kagtungtong diha sa ikaduhang ang nga maungon sa believer in time. So dinhi atong ipunting ang atong attention pagtagad nining believer in time, kay kini mao man ang plano sa Dios, ikaduha nga bahin sa plano sa Dios. Phase 2 nga diin ana diha ang atong mga kasangkapan nga gihatag sa Dios kanato ingon nga mga anak niya, mga Kristiyanon, aron kita makakabot sa atong tumong nga mao pagkahimong mananaog niining kinabuhi ingon nga mga Kristiyanon. So mao kini ang mga characteristics na niya.
Sa imo ng pagkabot dito nagyud kinatumyan nga ang mao ang spiritual maturity, espirituanong paghamtong mao kini mga characteristics nimo ingon nga mature believer na. Ikaw okupado kang Ginoong Hesukristo tungod kay anaa man ikaw sa gitawag nato God emphasis nga side, dili man emphasis. Okay? Unya, ikaw anduna na dynamic spiritual life. Dili kinahanglan og dynamic personality. Dili man ka na mo'y isyo. So you have a dynamic spiritual life. Ang imong kinabuhi mao'y atong puntariya sa atong gitun-an ini. Unya ikaw as a spiritually mature believer, you are now free from any mental attitude sin. Wa ka magatinir niya ng mga sala sa una-una. Busa, ikaw na nag-iya na karon og hayahay nga panguna-una. Relax mental attitude. Kaya you are free from any mental attitude sin. Gawas pa niya na, ikaw nakatukod na, kumplito ng imong dakbalay nga gitawag nato edification complex of the soul, so that anaa ka na maximum function sa imong spiritual self-esteem. Kunya ikaw na manag-iya na sa mga bertud nga Kristohanon, Christian virtues, tungod ka na, resulta ka na sa metabolized Bible doctrine diha sa imong kalag, ingon pananglit sa pagkamapaubsanon. Mao na kini ang mga virtud. Pagkamapaubsanon, humility, courage, ang imong katakos na karon sa paghuna-una under pressure. Kaya na nimo. Gawas pa niya na manag-iya ka na karon og integrity. Unsang integrity? Pagkamasaligan, reliable, can be trusted. Mao ka ng integrity. Gawas pa niya na manag-iya na ikaw honesty, pagkamatinud-anon. Okay? Niya ikalima, generosity, ang imong pagkamangihatagon. Ang ikaunom, flexibility, ang imong naa ka na'y katako sa pagbawog ba. Pasabot nga, kung bahin nas mga details of life, you are able to kanang bawog niya na, mahimo kang, you are flexible. Apat kung bahin agnis kamatuoran, you are inflexible. Di na yun na nimo mabawog. You cannot be flexible. Kaya you have to stand firm nga malig-on ng imong pagbarog dihas kamatuoran. Do you understand what I'm talking about? Okay? That is flexibility. Ang sunod, ang imong pagkamasinabtanon, understanding. Kanya, ang imong kindness, ang imong malumo o kindness, ang imong pagkamayo sa deal with other people. Gawas pa niya na kay discernment. Discernment means nga ikaw na nakikatako sa makaalinggat ka ba? Maalinggaton ka na. I don't know if that's the right Visayan term, but makaalinggat ka na, matikod ka na dayon. You have now the ability to distinguish false from truth. See? Makaila ka na. Unya, na kay tenderness, meekness, pagka malumo. Di ba si Ginoong Jesucristo may modelo ni learn of me for I am meek and humble of heart. Manigingon ni Ginoong Jesucristo. Gawas pa niya na, doon na kay katakos sa pagsulbad sa imong kaugalingong mga suliran sa kinabuhi without running to anybody or ask for counsel. Wala, di na kinahanglan. Kaya magkadipo-dipo kag pangitag kadangpan nga pastor
O tabangi ra ko pastor, di na siya makatabang nimo kay presume nga ang doktrina nga nala sa imong kalag mao na unsa tambang kanimo sa pagsulbad sa imong suliran. You know what I mean? So ang doktrina nga na diha well, it's already resident in your soul, then mao kanay imo dayon ng imong kuhaon ug mo imong gamiton sa imong pagsulbad sa suliran sa imong kinabuhi. And besides, gihantagan ta sa Dios og unsa 10 problem solving devices. Hinumdum ka nitong 10 problem solving devices. Iyahan ni sa Dios gisangkap kanato nga mga Kristohanon. Una nini rebound. Okay? Rebound. Imong ikumbisal imong mga sala. Nya ikaduha, human imong ikumbisal imong mga sala, you will be filled by the Holy Spirit, punan ka sa Espiritu Santo. Ang pagpuno, the synonym there is control. Ang Espiritu Santo nimo control sa imong kalag. Imong una-una, human imo ikumbisal imong mga sala. And then musunod nini ang unsa, fellowship with God, ang imong pakigamitay. You see? Na kay pakigamitay niya. Of course, kay gikontrol ka man sa Espiritu Santo, so na kay mo fellowship, pakigambitay sa Dios. Gawas pa niya, ikaw nahiluna na diya sa grasya. Grace-oriented ka na. You see? Kanya ang kalima, mao ang pagkahiluna na nimo sa doktrina. Doctrinal orientation. You see? Kung sunod, ang personal love for God the Father. Si personal ang imong gugma ngadto sa sa Dios nga Amahan, og ang sunod niya na mo ang impersonal love for all mankind sa imong isig ka ingon, isig ka tao. Na sunod niya na unsa? Inner happiness na sulod nun nimong kalipay. See? Mga virtud gini atong gisgutan. Kining nasod na nini, kini ang mga napulo ka solusyon sa imong mga suliran. Okay? Sunod niya ng inner happiness, unsa? Personal sense of destiny. Nanakay. Kasayuran. Nanakay pagkahiluna, nasayod ka nag-unsay imong dadangatan. Your future, your destiny, and your imo ng pag-uban sa Dios dito sa eternidad. Okay? That is the personal sense of destiny. Unya musunod dayon na ang imo na karong pagkaokupado kang Ginoong Hesukristo. You are now occupied with the Lord Jesus Christ. Mao kini ang napo 10 problem solving devices sa Dios. So, di ka na dagan-dagang pangitag unsay makatambang nimo kay it is presumed nga na diha ang makabadlong nimo makatambang nimo sa pagsugakod niya ng imong suliran nga giatubang. So wa tay ikapangulipas, you see? We have no excuse. Nya gawas niya na natay katakos sa pagkinabuhi. Capacity for life. What does that mean? It means, unsa? Kamao ka na, doon na kay katako sa tubang, inunta to deal and to handle any problem or any, be it in prosperity or in poverty, kamao ka. Kaya nga naman, tungod sa doktrina lagi nga na diya sa imong kalag. You see? And gawas pa nini, doon na nakay katakos sa pahimulo sa kalipay. You see? That is capacity for happiness. Capacity for blessings, mga panalangin. See? Kaya na naman kay katakos. Now, by the way, atong ihunong gamay, ako kang tagaan o vivid example nini. You see? Kining katakos sa
pagdawat o mga panalangin. Okay, atong ihemplo, ato naman ning isgutan tuon, pero ato lang ning ilabas diha sa imong paramduman nga. Ang usa ka bata nga ingnon ta butang ta 3 years old, upat ka tuig o 5, butang ta 5, 5 years old. Kung kanang bata imong hatagan og kotse, auto, laming auto, Mercedes-Benz ba, BMW ba, sa dihang mga gwapong auto, malon, imong tagaan. Ang pangutana, na ba siya katakos? In other words, mo enjoy ba siya niya ng laming kotse? Hindi le. Unsa man niya pag-enjoy? Gamay pa man siya. Ang iyang pangisip, di pa man lagi tukma nga mo enjoy. So, wa siya capacity. Maupod ang usa ka Kristohanon. Nga wa pa siya capacity, dili siya mo enjoy. You see? You know what I mean? Okay. So, ang gikinahanglan, ang imong katakos. Mao ning patubuon ta sa Dios, mando niya, grow in grace and in the knowledge of our Lord Jesus Christ. You see? Kung nagatubo ka na mo na magkakabot na kanya ng stage of capacity for life, for happiness, for blessings. You see? No, nambot pasabot na to ang capacity. So kay nakakabot naman lagi kanya ng ang mao na gitawag sa Griego nga pulong nga pleroma stage. Pleroma. So in other words, na nakay igong katakos. Okay? That's the only Visayan that we can use here. Nga na kay katakos. Katakos ba? Angaya na ka. Angaya na ka mo dawat sa mga panalangin. Nga diha, muabot na kaniya ng maong ang Diyos, automatic nga muhatag na nimo mga panalangin. Kaya mo enjoy ka naman. You see? So, mo enjoy naman ka, kaya na naman kay katakos. So, sa diha nga mububo na sa Diyos sa iyang mga panalangin diha nimo, okay? Nga temporal grace, blessings, temporal, unya, pagdawat na nimo niya na, God is glorified. You see? Mag-glorify siya. Imo nang mahimaya ang Diyos diya sa pagdawat na nimo niya ng maong mga panalangin. So, I hope nakita nimo ka na. So, maong ining mga punto nga itong gihisgutan aron sa sil yun nini sa atong panunduman. Ug nining atong endeavor karon sa pagkabuot niya ng atong tumong ingon nga mga Kristohanon, ang atong being victorious or winners in this life sa second phase phase 2 sa plano sa Dios. Then mao ni ang mga kalihukan nga atong tutukan pagayo nga pananglitan atong isgutan kining mahitungod sa doktrina sa paglaom. Okay? Of course kining atong atubang karon ingon nga mga Kristohanon. Di ba ako kang giingnan nga the Christian life is always a struggle. Okay? Daily struggle. Kaya nga naman ka mo struggle unta. Nga naman lang smooth lang unta. Di man mahimo. Kaya nga naman naaman lagi tay kaugalingong kabubuton, gawas ba niya naapod tay unsa kinaiyang makasasala. You know what I mean? Old sin nature. Mao ni og imong tutukan ning old sin nature mao ni kontrabida. You see? Kay imong giingon nga lami untag smooth, di man mahimo. Kaya naman kay kaugalingong kabubuton, papilion ka, mao bitaw nga sa panahon nga mohimo kag desisyon gikinahanglan nga naa ka sa imong husto
tukma nga puloy-anan nga mao ang unsay tawag sa English, divine dynasphere. Dapit nga may gahom sa Dios og naa kana sa atong alimpatakan, huna-huna. Because the Christian way of life is a mental attitude life. This is a constant fight. Din sa itong una mo ni natad pag-ubatan. This is the battleground ni ining spiritual warfare. Tali sa puwersa ni Satanas o puwersa sa Dios. You see? Mao nang atbang na sila. Kita na sa taliwa, papilion tagkin sa atong butan nga mao'y mo dumala na to. So, mo nang ikinahanglan, tutuki kita. Ang fight ni is between human viewpoint and divine viewpoint. Papilion butan niya na. Kaya naman lagi tayo free will. O may nahibaw na ta kung sa resulta. Mupili ganita sa puwersa sa ni Satanas, then we are a failure. Di ta mahimong winners. Whereas kung mupili ta dito sa divine viewpoint, gamiton ka na sa atong pagkinabuhi, then you will turn out to be a winner. Sabot ka? So ato lang ni giingon ining klaruhon yun nato ni matinaw yun ni simong una-una. Okay. Ato tas paghisgot sa doktrinas paglaom. The doctrine of hope. Okay? Hope. Unsa man yung gitawag og hope? Ato ko nung define nun kining hope. Paglaom. Sa Binisaya, no? Hope. Okay. Ang Grigong pulong sa hope is elpis. Okay? Elpis. Now, ang hope, sa in English, atong i-define kini, it is a desire combined with expectation, which gives grounds for hoping, thing desired, to desire with belief in possibility of obtaining. Binisaya, kini usa ka tinguha, inubanan kini sa atong pagdahom nga mo'y nagahatag kanato og unsa paglaom. Okay? Unya butang kini nga atong gitinguha, thing desired, ang pagtinguha uban sa pagtuo sa unsa kahigayunan nga ato kining mangkon. Mao kani paghumad Binisaya, hope. Kung balikon, it is a desire combined with expectation which gives grounds for hoping, or thing desired, or to desire with belief in possibility of obtaining. Now, by the way, as we recall or reverse concentrate sa mga doktrina, dunay 7 ka mga imputations. 7 imputations. Ang pasabot sa imputation ang paghatag ba. Now, ang uban ilan ning gihubad og pagpasangil, mura di kayo mo tukma. Ang ato lang inon nga paghatag. Ingon ta, paghatag inon lang dito, no? Imputations. Ang una nini mao ang imputation of human life. Ang paghatag sa tawhanong kinabuhi. Ang ikaduha, ang imputation of Adam's sin. Ang paghatag na karon sa sala ni Adan. Ikatulo, ang imputation of personal sins to Christ. Gihatag murag mutunong na siguro ni katong gamiton yung pagpasangil. Ang pagpasangil sa personal nga mga sala nato, ingon nga mga tao, ngadto kang Kristo. Gipasanginlan ba si Ginoong Kristo sa atong sala? Unya ang pagpasangil sa Dios nun nga pagkamatarong.
divine righteousness. Ang ikalima, ang paghatag o pagpasangil sa kinabuhing dayon, eternal life. Ang ikaunom, ang pagpasangil sa mga panalangin dinhi sa panahon, blessings in time. Ug ang ikapito, ang paghatag sa mga ganti didto sa eternidad. Imputation of rewards in eternity. Okay? Now, diha sa Roma 8:24 nagasulti kining maong bersikulo. For we are saved by hope. Naay hope diha. But hope that is seen is not hope. For what seeth a man, why doth he yet hope for? Verse 25, but if we hope for that we see not, then do we with patience wait for it? Na, mo ka na ang gisulti diya sa mga bersikulo. Now, let me see. Now, once, sa diha nga, ana atay paglaom, makabaton kitag paglaom, mautan ako kanimo, unsa man ka ng maong paglaoma, real or not? Let me ask you then, if that hope is real or not? Once you have hope, in other words, do we have the hope with belief in possibility of obtaining? Na ba tayo paglaom nga na ikagayunan nga ato kinimangkon ang tubag? No question about the belief in possibility of obtaining that desired thing. Correct? Why? Nga naman, tungod kay ang Diyos nagasulti niini. Because God says so. And what He says is always true. Gusto? Now, diha usab sa Lamentations, chapter 5, verse 25, nagasulti diha, the Lord is good unto them that wait for Him, to the soul that seeketh Him. Verse 26, it is good that a man should both hope, ananapoy hope, and quietly wait for the salvation of the Lord. So that is Lamentations chapter 5, verse 25 and 26. Now, niya follow-up question ni human ka na akong pangutan na. Is that thing hoped for already a reality? Of course, not yet. Okay? You follow me, ha? Sundan atong balikon kadtong Roma 8:24. Ang hope kuno nga unsa? The hope that is seen is not hope at all. Ang paglaom nga makita dili kuno kana paglaom at all. Okay? In other words, sa laing pagkasulti, ang paglaom that is a reality is no longer hope. Basta, naturally, we do not hope for something tinuod na. Real naman. Basta? Now, I repeat, we only hope for a thing that has not yet become a reality to us. Basta? Now, for you who are already married, panalitan, ikaw nga minyo na, do you still hope that you will marry? Of course not. Why? Because you're already married. Basta? Real naman ka na nimo. Well, gawa, so nag-hope na po kag baho ka kung sa'y pasapot, delikado na na. Now, for those of you who are still single, okay? Pa maminyo, na kaninyo ka ng klase sa hope. Basta? Na gawas na po if you do not have the desire to get married and remain in single blessedness in life. Lain na po ng istorya ha.
That's how to clarify the meaning of hope. Sa laing pagkasulti, anything that is not yet a reality to you, na you have the chance and possibility to hope for it. Correct? For those of you who enroll in any course, your hope is that you can finish that course you are taking and then graduate from that course, mo-graduar ka niya na maong kurso, then you will hope for the next step nga magatrabaho ka. Mao naman po na ilaing hope nga imong gitinguha. Na, after magatrabaho ka, you hope that you will be happy with your work. Nga magmalimpayon ka niya. Feel at home kasi mong trabaho. Earn good pay. Nami kag sweldo and be able to save for the future. Hope. Mao ka nang buot pasabot. Ato ni ipadayon sa sunod. Ayaw si Piata ang sumpay nini. Kaya daghan tag paghisgutan bahin ining doktrina sa paglaom. Okay? So dinhi nato timan-i ang atong paghunong, dinhi kita mohunong ug atong ipadayon kini sa sunod nga ugma sa atong Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Magampo ta. Ama na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong gitudlo ka namo bahin sa nagkalaing mga pagtulunan o Diyos sa imong balaang pulong o nga mong gitutukan kining mga doktrina sama sa doktrina sa paglaom. Kay samtang kami padayon sa ining among tumong nga mao ang pagkamananaog dinhi sa among pagkinabuhi ingon nga imong mga anak og pamasin o Dios sa among pagsalig o paglaom diha kanimo nga imo kaming giyahan sa among pagpadayon sa pagsibog sa unahan to learn your word and to be able to believe in it and apply it in our life. So we would be able makabot namo ang among tumong nga maong paghimaya kanimo kining tanan lagyod ang among tumong paghimaya kanimo samtang niya pa kami niining lawas niining phase 2 sa imong plano o uban ni kami o Dios among pagbugbuwag ning adlaw dada kami sa pagbalik nining among panagtapok sa pagtuon sa among pulong pinagi sa YouTube. Panalangin ni kining among ministry o Dios kay wala kami mahimo kung wala ikaw, wala ang Espiritu Santo magagiya kanamo. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among manluluwas. Amen.